Sigamo, bigo kayo. Ito to. Ako sa lista rin nga yung bayad nila ng madali. Magpapang sa lista sa kakatong. Mura na na. Fire! Jump, jump. Buang ba betul. Wala may bubutangin ng pamin. Malata ini ng upan. Siguro bang karayo. Wala yung papag, ya. So, yung tatay. Si Papa ba? Ito, Michael. Ah, kalin. Papi! Sabay mo kung ano dapat eh, balang galintan ba? Ha? Dapat ko siya anda. Kung sa'yo ning uli. Pa! Away! Pa! Kung saman? Away! Away! Bayan na to yun na nasa anda. Salamat. Bayan daw. Uy, mag-decorate ka buta kag bulak. Away! Away, oy! Dili mo lagi si Papa lagi. Gini teman-teman ka. Paksa rin sila sa bulit. Gila. Ha? Bulak. Dara. Ali. Gamisa to. Dili dahil yun. Ha? Gamisa Ay, mo. dito may kong cheese. Ano mo paingon, oy? Ha? Eh, ma. Konta to no? Asa kita to ibat. Bagong dito na ako ron. Ano yung plaster na? Magawas? Ay, may plaster. Tulong. Isang gamay? Patulong isang gamay na ito pala doon? Oh. Oh, may chalong usagi. Isa ka ito kanina to eh. Ay! Yan yung lamisa? Ah, mama. Uy! Ago, gibiyaan. Asa naman? Ha? Asa man? Diba kung ano, kami sabi mo nila. Say, ano to? Ulo din natin sabi ko mo. Ay. Pasok. Nag-work yung papa niya. Isa yung papa niya. Ano nag-work yung papa niya? Di ba sa lugar? Hello. Mga ninyo. Crown, crown. Crown. Ano sa brown look? Crown. Naag-gray na. Oh. Oh, crown. Oh, crown. Bebe. Gusto ka, uy! Ha? Isa?
Suko. Hala, giablihan. Hala. Asa ka? Asa ka, uy? Asa man ka? Di ko. Magawas ka? Ayaw, masag ko mama ay. No, oy. Dili mo gawas. Suko mama. Suko mama. Suko mama, oy. Han sa man, isa man eh. Kuling ka doon siya. Oh, anak.